boring pod oy. Ay nakoy nauna na ang love. Kuan kining sa to na challenge. Ay mag what if challenge ta love. Eh boring kayo ba? Hoy. What if challenge ta ba? Dili ko ano eh. Gikan po na TikTok ni mo no. Di ko ano eh. Hawayon lang ko ni mo kalit para itong ni Agi. Kisi po ni mo eh. Sige na ba? Lain na ni mo eh. Sige na ba? Kisi kay ka. Di na may kung istorya. Magdinadyo ko ni mo love. Sige na lang oy. Kana po storya ni mo eh. Kana lang gani. Sige kana ana. Sa may what if ni mo. Okay, first ako what if love kuan ko ka nang mukhaon di kog tao. Ha? What if mukhaon di kog tao? Kuan. Okay mo gud sa kung kaon tao. Tinuod kaon jud kag tao Ay, ba. guys, what if lang ganin no? Guys, basta ko buli makalag. Okay ra mo gud mo kaon yung tao. What if yung kaon jud kag tao ah. Okay mo kaon ka basta kaonon po kunin mo. Laboy di mo makay ka sina lay na ikaw na pag what if. Kuan. What if damgureng tanan lang. Like kanang taman. Damguro tanan kanang pagmata nimo nakatulog na ni kasi yung room ya. Grade 1 pa dai ka. Hindi kung tamboy di tam kom say mabuhatan na. Unsa may ma-feel nimo? Siguro masayangan. Or kanang makuan ko nga basig mao to kong future, inato ko, ngun ani ko ron. Masaya po doy kay wala. Pag mata din ako, dili ta kauban. Ikaw na po. Kani. Ni, what if wala ako gianak diri aron kana wala ko diri sa kalibutan ron. Hay gurum gipanguyaban ron no. Kung wala ka gianak, lahi ang uyab, lahi guro kong uyab or wala ba na ba koy uyab or wala. Kay lahi guro kong kauban diri karon sa New City Hall, lahi guro kong kauban mag-date. So, napad jud kay laing option. Dito na ka, dito ra ka. Lahi mo gusto makauban di ay na i-date, lahi mo gusto i-date, lahi mo gusto kuyo, kana dito ka. Unsa na bug ka? Ingon ka na wala ka gianak. Pero pa ka gianak, so wala jud ka, lahi jud akong uyab, sako ano bug ka. Mining di ana nga lahi di akong gusto, nga naman ka dira so ikaw gihapon ang gusto. Magpalagi wa to nagdula ng what if ning bas TikTok na punigikan ba daot na jud ka ng TikTok nimo ba delete na ng TikTok nimo sa amo kung kay na eh. Mauna ni mo. Ni ko mo daot inani ing ana. Pero tinuod jud na jud kay laing option. Unsa kaya na no? Dito na lang ka, dito ara ka. So, kung wala na to nigihimo na challenge, so di jud ko makabalo nga. Dapat kay laing choice, dapat kay laing option. Sa pud kay ano? Or ako di second choice nimo kay wa ka gisugot ato imong babae no. Na tanawa tokar na pud lagi oh. Buwa mo pa wala kita nagdula lagi ani ba? Unsa lang babae ikaw ra magipanguyaban ako ning kalibutan ni pangit sa taning babae ikaw ra may gwapa sa kalibutan. Tuom ka na ko kung wala guro ka gianak karon wa siguro koy uyab oy buang. Uyab kay ikaw ra man gusto nako mamuyab bisag sa laing universe mo na bisag ang Carlos laing universe ikaw gapoy uyab. So si Carlo Jim ay ginakuan-kuan dahin ko eh kanang ginajaming-jaming dahin ko ba para dili maawayan. Isa pod kung dili man galing kay anak aning kalibutan ni kay dili po siguro ko magpaanak oy. Kung sperm cell pa ko mo atras siguro ko paunahon ako tong isa kay lain kay kalibutan kung wala ka oy wala koy uyab koy kauban diri ah. Grabe ka jamming eh. Pero nabilo ka love no kay sa ako po drone kan makaingon po ko nga I can't imagine my life without you. Ano na gani? Ay, tara na muli ta bisig asa na po ni abot yung mga drama sa kinabuhi di na. Muli na ta kay magluto bag ko sa balay. Ay, tara na. Tara gabi na muli na ta. Gani kay magluto ka ko. Ta. Taysa. Sa man pod. Kinsa mo to yung lime option kung wala di ko nabuhi? Ha? Wala di mo na. Nak